Nag-spread ang birthday celebration ni Asia's Limitless star Julian San Jose din iyang gibisita ang usa ka Aeta community sa barangay Inararo, Porac, Pampanga. Uban ang iyang pamilya ug mga higala nang hatag si Julian og groceries, hygiene kits ug school supplies. Mihalad usab og awit si Julian sa mga kapusong nakiselebrate sa iyang birthday. Sobrang nakakatawa talaga ng puso. Tsaka pagka nakikita ko silang masaya at nakangiti, masaya na rin talaga ako. Tsaka nakakahawa kasi yung energy. Mas nagkaduol na si Fiesty Diva of Laguna nga si Arabelle Dela Cruz sa iyang pangandoy nga mamahimong grand winner sa The Clash Season 5. Kinihuman siya malakip sa top 4. Si Arabella nagpakita siyang labok atol sa top 6. Suportahan ta siya mga kapuso till the end sa The Clash Season 5. Mga kapuso, sa mga nagkanindot ng mga eksena sa Philippine Live Adaptation sa Voltes 5 Legacy, nakugang si Prince Zardoz, dihang iyang nasaksihan ang panagang sa planet Earth na si Voltes 5. Gipakita na usab ang gikahinamang eksena sa mga Voltes 5 fans ang pag-away sa Beastmaster o kang Voltes 5. Apan desidido ang grupo nga pildihon ang Beastmaster sa Buwazanian Empire. Muda og kaha ang Voltes 5 team, kanunay nga mag-let's vault in sa pagtutok mga kapuso pagkahuman sa 24 oras.